Andam karon si Davao City 1st District Representative Paulo Pulong Duterte nga imbestigahan ang flood control project sa iyang distrito. Inihuman nga personal nga miadto sa Independent Commission for Infrastructure kan ICI sa Taguig City si Representative Antonio Tinio aron nga hangyoon ang ICI nga imbestigahan ang 4.44 billion pesos nga giingong anomalosong flood control project sa syudad sa Davao. Sa pamahayag ni Pulong, welcome kaniya ang imbestigasyon sa ICI aron nga mas klaro or maklaro ang mga isyu. Igalusab ni Pulong nga ang giingong sayop nga gipakatag ni Tinio kung asa matod niya nahimo siyang congressman niadtong 2019 apan kini wala nagpasabot nga siya ang nag-design, nag-award or nagpatuman sa tanang proyekto gikan 2019 hangtod 2022. Diri sa matod pa siya miyembro sa House Appropriations Committee ug wala nagtrabaho sa Department of Public Works and Highways kun DPWH. Labaw sa tanan dili sa matod pa siya kung kontraktor o dili engineer sa DPWH o wala siya nagperma og notice award. Kung doon na matod pa nakitang double funding, overpricing or unfinished projects, mas maayo matod pang kini maimbestigahan aron nga makita o gaingon man kung asa nagikan ang problema o kung kinsa ang tinuod nga nagpahimulos.